Kay ba makukitang tanan, nas kalibutan ang nandoy sa tag mga anak. Nandoy sa tag natay liwat mo na nga di dyan nato na kuan kay mga hindi mo sa tag makakita sa atong mga anak. Kaya sa baray nito nagpakabuhi tanan ning kalibutan na di ba pamilya mo si atong kuan so natural kinahanglan jud ka nga nangandoy jud ka nga. Hi guys, good morning. Happy birthday. Maginiti ko daring guys. Naginiti ko daring talaba nga among salin gabi kay naghana pa di Wa na mo nahurot. Nagsiga-siga nagang kaha. Di man lagi kaha dari, di kaha man lagi kadso dari na tiwangwang kasi manang dari man magluto sa abo. Tubig gamay nang. Manang digisigaan. Steam ko og kuan guys. Talaba. Sabi na steam ba ni sabi ni kuan na steam ba ni o kini nitong talaba. Ibalik man dari ring na ana pa dai. Agabanda ni nang ka-steam na, agabanda ni kanang presko pa dya. Kanang sayang man lagi pa man ni madat kay gabi pa man ni mga dinig sponsor guys ana mo nahurot. So ang itak ang dari ron kay arang makaon pa lami mo kini sa guys. So nakakaandaan ni. Daghang nangan di makakaganganing talaba. Man tabang sama lang. Tagay kog tubig gamay. Gamay ra. Patangin ra lang magtubig. Sumusunog. Kaya, kumani ko, langaw. Kaming talaba na yung langaw. Buwan? Gamay na, di, baway, gamay tabi. Gamay na. Ito na, nakaradi gamay na ko. Isugba, anta na. Daraghan di kanin mo siguro ni ang steam o na may steam daan dani. Mati presko. Nerling niya si Kia mo kauban na kauban silig kadua siya dato gigay ba. Buas ka na ulit ka. Ada kana maring talabaha de mana gahing wa mana ga kon gabi. Pang daghan lagi kay ibang ato makinan ana. No, kani Pang kunin ka gabi, kay gabi man. Para bagtap ka sa bang ka. Ano ba ka maluto? Hindi nga. Himot. Awal. Happy birthday, day. Himot. Happy birthday kang Noah. Ang apo. Pili edad din naman ang. Matin pa yun. Katurusin na. Busy. Aw. Bunso niyan si nga laki. Kuang ko ba na? Uy, nasa ka bang? Dada si Tiri ug si Mama Julie guys tapos si An padung silang tagbilaran no. Adlaw kay check up marong Tiri. Andam lagi mig pamahaw. Kay mga ana miron. Uy, kibo ka sa una ako sa una nga mag. Uy Tiri, pasok ko ng mangga ni Poter. Sige, bye. Pasok ko ng rain ng mangga. Magpa? Mapangazong ko ng mangga dahil si Mama Julie si Tiri guys padung magpa-check up. Kagatuad-tuad. Mangga ko na pasok ka din ng ibog. Alam mo, pari ipadang ko irik ng bag, Julie. Uy, paminaw, mangga ko no. di ka taga na. Di ka tagas mangga ng ibog mangga ning bazihan ni para ba ni magpiti. Di jud kahatagan si Jas mangga guys kay base nog nang ibog na ni halaga jud. Mangga di jud jay hatag ni Rug usan jay man amo lagi nagipalitag mangang hilaw kay ngayon lagi to kuan bereso para baka pakai bawag unsay resulta sa jang piti. Hala gajud nga gajud ni burus ni. Daghan na bang mga ijay opinion bahin sa
kanang sitwasyon ni Tiri lagi. Bro guys, ug unsa man galing buros magdi. At na lang magbantasan ang resulta sa PT basig negative or positive o atakahibaw. Hindi ko noon, ka ba ko tabak ka ba ka yun, di balasan sa kanaw, kaslam. Hoy. Good morning guys. Aning kakainin to gusan. Hoy, punta sa siguro ni daan sa iso day. Isa ni mo day? Matuloy. Tuy. Uy, torta oy, maho na mga kagahi. Puntas ka lang. Sudlan na salang sama yung buhok day. Tara nga salang buhok day kay. Sa buhok ni mo. Ana sa dayan. Ana. Likod. Private na laman kay Agi. Anak ba? Sudlanan ba? Sudlan. Sudlan. Dumasad na ako. Uy, mamahaw na. Mga di malasag na oh. Gungon mo anang uwagan ignaw, di lang ligo ko karnet sa uwag ba? Mga uwagon ko ng mga na, hindi ko karulit anang kasi mga uwag. Hindi, nakabasa ka? Hindi, yung tiri ba? Napunta ka dyan sultan sa ginawa sa ugi, pangam. Naka-live na. Ay, naka-live. Ang live or nagkuan? Nagkuan? Online? Online ka nagkuan? Ano mo, ibilat mo ako? Diyan sa hindi. Nag-record ka or live na? Di, oh, video na. Oh, dara. Video na. Ay mo ulit si Francis. Morning. Check nilang good. Hindi, pa-rest Vlog naman ko! Bag ka nga di makakapapin sa vlog. La, pamahaw na mo. Nasa mo, Toy? Tama, Toy. Huwag ka rin. Ano ba? Ha? Tapos ka, halagi ito ha? Wala ka rin bawal mo sa onte. Eh, talabarahan na nag-iinit kay ilang nga. Lamin yung ba? Umok na. Ibutan mo na yung talabak. Buta ko ng talaba diha. La. Baka may alay yung Uy, alay talabak, yung ba't tanga. ka lagi? Ba't Lamin ka yung lagi? tanga. Bato bitaw na. Ano lang? Bato bitaw talaba. Jakot ko to. Ay, Pati yan, luto. Ano mo? Galing siya. Katawa mo ka ito yung nahunan mo. Masa kay bago si talaba. Di yan ba na hukbon? Lapuan naman na. Gabi ka ito. Ilang ito wala po ay. Yan hilaw. Katamis. Da, gilapaan na kay ilangaw na. Mahaw. Nagsulita, mahaw na. Mahaw na. Pagto na. Terag hapin. Diyan, siya diyan. Parang sa ako sa tuna. Magsilbi daghan to. Jama naman ka. Diyan sakin. Morning guys. Hindi ka nang bukanalan ito ba? Oh, taga. Oh, wato mga kamera sa maya. May na good morning. Vlog. Ah, tarawara na. Hindi na. Ano, di mo apit sa kamera. Kanta. Dakang din. Nga sige lang ko may vlog. O sige kaon. Daway. Galaxy. Gay na ka. Minisa dari. Dahil si kunog kaon na rin video. Ako ganyan. Na. Pang video. Fried rice dulu. Nam sikat din yun. Wala ko mga fried rice man. Buang na. Keruntuk. Ay, tak si Along. Keruntuk. Sama ka niya, Roy. Kung madaling asawa na yan eh. Asawa mo. Magkakausaw-sawan? Mas yan, di ba? Dari ka na ba sa asawa? Ala, pati na sabu. Fried rice lagi na. Sa dure? Sa ikaw mo doon, fried rice ug luto. Fried rice ug luto. Oo naman eh, fried rice ug luto. Ako mga turista. Ada guys, manglarga na kayo pa-check up. Ikaw, kung kayo mo kamot. Eh, wapaway magamit, Roy? Pagwat lang eh. Day, nagot sila, day. Tingnan. Lagi sa pako. Yes, nakagubot na kay manguli na sila. Manguli ang tagbilang ng pansikat si Tiri. Unsa guys? Dito na po ni sila sa ila Ate Norlina kay karong adlaw lagi po daguan birthday ni siyang anak. So di jud mi makaadto kay arang bisihan namo. So
So sila ra jay mga to guys sa kuan sa ila sa Ate Nolina. Hala, hindi na ako hinubuati. Kani ano de? Pagdira. Nakuhan. Ay, dali maghapon. Bilis nila, Bi. Babay na. Bilis nila. Para ka nung tutbekti. Ang ako may talinis. Namimili niya. Ay, Manilin po. bilis. Di mga baby. Hindi mo tatiguan. Aso di nang publish sa team. Ha? Ha? Tiguan ko lang si Samping mo. Hindi ka bili 50. Ha? Uy, namin ni Tita Malupad. Ito nila. Ito nila. Ito mo, te. Ha? Ito mo. I'm not sure. Ina naman si Along. Gawag yun ang tapbis kay kung Wala pag nakasaka. Tagbuan ko ni mo ron. La, nagkunang sa series saksak ganin. Tangiro na to day ha. Sumunaga kalit. Pagawat dia ha. Gamang iro into nagawat. Nagluto pa kog pagkaon ninyo. Di na may mohatod. Hala day. Ano sila buhat day? Ay, lagi kabuti kita nablain. Ah. Ay, mga muti na pagkadiya. Kung ko ga. Yung patay, yung cellphone, na ibanaster eh. Sampaw. Charger. Duduli mo na Bye. Wala lagi yun. Maglangay-langay. Maabtan yun ang blessing. Usa din? Kuman niya timalo. Mapta plug racing? Bye-bye, Mse. Apa mali? Bye-bye. Bye-bye. Namawag ang kamuti guys na. Nabakunti na ng ano. Nangudlot na. Hi guys. Tuwara day sila. Nakalarga na day sila si reverse nila. At alam ang pangyampo guys. Kaya pamtini kaya baw sa ijang resulta sa ijang PT. Huwag ka nang nai singala ni. Huwag di ba siya positive. So karon sa daghan naging mga hanira po na. Sumanang guys. Ciao ni. Karirang X. Save ng video. Save naman na. Save video. Kanira kang ni mga araw-araw. Kana, ara na ba ako? Na. Ano may? Ano pa nga alam ngayon na? Hindi mo po ano pa. Ano to sa video? Kana. Ay, lisod. Sumi nakalisod na. Opo, namin nakaswat na naman. Anja. Mato. Kanalay. Daghan kaazong mga kanang viewers nga nagampo ni Dja og kanang mga napiuban mga negative comments natural dyan na guys. So di dyan na nagtama kanang di maiwasan nga na yung mga negative comments kay na malagitas kinabuhi nga nata social media Dja pa to ang alamang ika kuan hanggang pos Ginoo nga og gatag manggalis Ginoo ni Dja nga another na pong pagsuway sa ijang kinabuhi nga pagalit sa maazo sa ijang sa kasing kasing-kasing og ijang epilepsy Dja og simba ko gadud siya og kanang may maberes di nang zina pwede kay kanang basta kay nakahibawa na tadana pabalik-balik tag istorya nga basta di siya pwede sang magbuntis Dja mga tao nga uban nga nakasabot ni Dja uban pud nga sungot pangat lagi kay bawal man lagi kuno nga bawal lagi maburos Dja ngano lagi kuno nga wa mag-amping wa nagkanang segunda ni wa nag contraceptive nga magkanang mag-amping nga di jud maburos kay bawal lagi nag tutulimbang na Dja asam jina padung Dja nag-usapa dyan nga kuan guys kanang nay marag sa karong panahon na sige si Dja og kanang sige si Dja og katakyon sa Dja kanang nay kuan epilepsy kayo history si Dja
kung siya kanang atakihin siya sa isang epilepsy. So nag-usi siya nga isang kagawaan kung kanang mabuntiburos ba siya or kanang unsay resulta sa isang pregnancy test siya ag mga negative comments pas uban nga mga masakit nga mga message. So usana siyang ka-stressan, usana siya nga mo na sa maatake panagsa o kanang ma-stress siya atakihin jud siya. Alam mo sang katambag nimo Doy Limbel kanang kinasing-kasing nga paghanzo nimo nga unta kanang sadto nimo ja kay ba man ko nga nangandoy jud pud kang magkaanak ihatag na nas Ginoo nga ninjo nga ug kanang ihatag man sa Ginoo pero sa kapanahon karon di pa dyan siya pwedeng maburos kanang ang pingi dyan nas diri kay ba na man ka na anda na ni Zadoy nga di siya pwede maburos sa karong mga panahon na wata lang magpanahon nga maoy mo ko anda na nga ihatag dyan ninjo ag medyo mga ipandoy nga magkaanak jud mo pagpangusdoy kay kanang naay basin og maabot ag oras nga kanang papamilion ka o ikaw ba si Terry ba og ag bata so lisod na nga sitwasyon ja kuan pod luoy pug bata luoy pus Terry mo na nga mag-ingat jud sa karon nga panahon para na di jud ko kuanda na nga buros kay kanang kinabuhi agatong kuanon kay di sa pwede guys og maburos mo dunay kuan unja kanang naay silimil kay ba makukitang tanan mas kalibutan ang nandoy jud tag mga anak nandoy jud tag natay liwat mo na nga di jud nato na kuan kay mga hindi mo jud tag makakita sa ato mga anak kay sa bare nito nagpakabuhi tanan ning kalibutan na di ba pamilya mo si atong kuan so natural kinahanglan jud ka nga nangandoy jud ka nga na kay anak lagi ko. na buing wala ko sa nangandi nga kanang kan kayo ako na sa iwag matud panidya. So mo na guys nga ako sakod pa na panagsamaganan ako mag-uo ko nidya maluoy ko nga kananay sa isang sitwasyon lagi karon sa isang kaimtang na sa sakit mana masuzang na nasanggingan nga asaw kag-uo kay daghan mapinanggaan kag anak mapinanggaan ka og mga pag-umangken og mga apo. So di jud na si mahadlok guys ug matiguang kay sa kanang nay lamang anak arang pud si ka kuan pinanggap ni sa hang mga anak si Janjan si MM ug maminjo ni wal man ka ug si Janjan ug maminjo di mo kay ba mo ko nga ilang tita Tiri di jud nila pasagdan Gigi na ko ibilin siyang tiri. na tanong ra karon gani ko no din kon sa boyes Tiri mana guys nga hang iko ni jadi na lamang tapos sa mga ndoy anak karon maghatag sa gihatag sa Ginoo ug gihatag manggalis Ginoo ni nga kanang tagaan si jag anak dak dyan nakazong kuan dak milagro sa dyan kinabuhi og may tabo magalina kay ang kanang naay Ginoo may naghawid pastanan nga wa ta kay bawon sa ijang mga plano ang Ginoo na mazanay plano so kitang tagsa-tagsa natay mga tahas sa ating kinabuhi nga gihatag sa Ginoo nato mo na nga ate lamang hawaton ang kuan ihatag sa Ginoo pagbuot sa Ginoo malaman na atong kuan ja usara pa sang ikatambag ni Limuel ug ni Tiri nga magampo jud kanang hugot sa Ginoo ug unsa man joy plano sa Ginoo sa nilang duhang mag-asawa ug kuan kay daghang mga pamaagi nga kuan kanang roon sila og anak pwede silang mag-adapt or kanang manguag kanang mga anak sa mga kumangken may nga na ra kay daghang pamaagi nga makahimo silang anak nga na sila mabuo ilang pamilya nga nay tatay na nanay nay anak nakasabot barabas sa sitwasyon ni Tiri mao bitas sang nagpakasal ni Tiri kay musugot ras dagdi sila mga anak mao jang giingon nga okay ra ni pero di dyan na nato makuanan guys nga kanang nay mga lagi silang magkaanak dyan saan man lagi na nga mabot sa point nga papiliin dyan sa may dyan bato nagmabot ng sitwasyon na mo na nga agahang kikakuan ni Limbuhol nga di laman si dyan mag ikag-ikag da ng mga nanganak nga bagong minjo kay si Tiri di dyan sa pwede rin ang maburos dyan karon guys ato laman si dyan wato nagijang pregnancy test o kanang unsa jud kanang naay negatiba kay bawo ko karong adlaw gikan sa ospital
mo ulit og family house kay bodyo ko nga ato sa hospital ipi-pregnancy test na sila to sa doktor. Unsa mara na to yung vlog guys kay mura ka nang nay taas-taas na to. Bye guys. Thank you for watching. Bye.